Nagatigong ka sa iyang ngalan, siya na kung tanan makiguban. Kung magiusa ta sa iyang gugma, kalinaw ang punta. Ug sa atong panginahangan, ang Ginoo ang atong dangpan, kay siya naman ang turan sa tanang mga kaayuhan. Kung magkatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung magiusa ta sa iyang gugma, kalinaw ang punta. Sa ngalan sa Amahan at sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Tinatuntang ang kalinaw maabot nining balaya o sa tanan nga nagapuyot din. Magampo kita. Patalingogi kami Ginoo santos ug makagaham nga amahan ug walay kinatubang Dios ug ipadala ang imong balaang mga anghel sa langit aron sa pagbantay sa pagigugma, pag-uban o pagpanalipod sa tanan nga nagpuyo nining balay. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapa og sanon, magmaaghop og magpailubon. Magtinabangay o magpinasayloay kamo kundo na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang pagigugma nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Kaharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas og mapasalamaton kamo. Mapuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo. Uban sa tanang kabahandiano niini pagtinudloay o magpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Bisan unsay inyong buhaton, buhatat kini sa pinasing-kasing samara nga inyong kining gibuhat alang sa Ginoo o dili alang sa mga tawo. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo, madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaron, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karon mag-aral kita mga pangumuyo ngadto sa amahan. Moingon kita Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nga ang mga kasing-kasing sa nagpuyo nining panimalay, maabli unta alang sa kinahanglanon sa ilang mga igsuon diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga ang kayag sa ilang pagtuo ug ang sulundong Kristohanong kinabuhi magasigangat to sa ilang mga silingan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ka. Kining balaya magdahunog sa mga tingog sa may gugmaon ug mga himsog nga mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy ka. Ngayon tang santoson ang ilang buhat o gantihan sa kabuhong bunga, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Ngayon ta gaano ang ilang mga kasanon ug mga kabalaka ug hupayon sila sa ilang kasubo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Kaya pinaagi sa iyang grasya, magpuyo unta sila kanunay sa panagiusa din sa yuta aron sila makatigom pag-usap pagpuyo dito sa langit ng Koreanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Magampo kita. Ginoong Kristo nagmando ikaw sa imong mga apostoles sa pag-ampo ang kalinaw na unta kang isang balaya nga ilang magasudlan
santusa nga mo'y panikanimo, kining kurianan ni naot unta nga ang kaluwasan, mahian ni ining balaya, sama sa pag-iabot ni sa balay sa tiyo sa panahon sa imong pagsulod. Hinaot nga makapahimuot kanimo ang tanang nagpuyo dini, pinaagi sa mga mayong buhat, aron usa ka adlaw ni ana, mupasulod ikaw kanila nga na sa imong walay katapusan kurianan sa langit. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ama ng Diyos malayat, dahil ko mong alam, mabuting tinisir ta, maingon sa langit. Pangkalano na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Wa kami sa mga sala. Ingon na nagkaylo kami sa nasasala ka na mo. Hindi mo makikipagyan sa panulay mo alo sa kami sudautan. Amen. Maria, kung parang grasya, yung Diyos na kayo mo, walang kasbahin ka ng mula sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka ng grasya, ang ginong Diyos na kanimo, mula ni kasbahin ka ng mula sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Maria, na puno ka ng grasya, Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka ng grasya, ang ginong Diyos na kanimo, mula ni kasbahin ka ng mula sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka ng grasya, ang ginong Diyos na kanimo, mula ni kasbahin ka ng mula sa pagbunga sa tiyan mga siso. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Mingon sinugdan karon sa gihapon hangtod sa mga kataigan nga tanan. Mga minahal kong higala, makasalamaton kita sa Diyos tungod ni ining pagbindisyon, higan karon ining balaya, ipanakya sa mga kaon nga mao ang mag-aguma inay. Ang tagyan ini mao si Kristo kinsa tungod kanato nga imong tawo, ug nagpuyo sa usa ka balay, ug nagbisita sa makadagan sa kabalangayan sa iyang mga silingan ug sa mga higala sa dinhi pa siya sa kalibutan. Namatik siya sa ilang mga problema o mga pag-antos, nakigudya ka siya kanila sa ilang mga pista o kalipay. Nagtabang siya kanila sa panahon sa ilang panginahanglan. Pusa ng balaya, pinatigan hangkod sa kantoran sa madahugon, nga timaan sa cross. Nagapuyo ini si Sos, pinaagi sa iyang hugma. Pinapunta nga ana kanunay sa hugma sa maayong Diyos, ang pamilya, nga nagpuyo ini o ang tanan kaninyo nga ni aron pag-apir dinining celebration. Kung manalangin ka nato ang Diyos nga magagawa sa mga tanan, ang Ama, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Shower mo na. Kanta, shower na din kanta. Ang kalinaw, Ibinin mo kanino. Ato sa gawan. ang kalinaw, iharap mo Anding! Kami di ay. sama sa yung nasa Nakaulit kalinaw. Kami di ay may korta. Apil pa na pagkata si Antiko, apil pa. Kandila yung